So maayong buntag dakbayan sa Davao. So niabot na dito diri sa Davao ano. So direta niya giya sa Coastal Road kay kabalo jud ko nga walay traffic diri ang napita kong direta moagi. Kay ang kasagaran moagi diri puros la light vehicles, lightweight vehicles. No? Kay dili pwede agian sa mga dagkong truck diri ang napita. So ang nakaanindot aning lugar kay makita nimo ang nindot nga dagat nga daplin diri sa baybay no sa Coastal Road. So pagka-anindot jud labi nag sa buntag kanang mo jogging ka pagka-anindot diri ang lugar. So sa wala pa nakaadto diri diring lugar pwede mo moadto diri. Gusto mo mag-walking, mag-jogging, mas maayo para makita ninyo unsa ka anindot aning lugar.